Basahon ang pulong sa Ginoo. Mga igsuon diha ni Kristo ang atong pagtigom karon usa ka mahinungdanon nga pagtigom tungod kay kini usa ka pagsunod sa sugo sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa bautismo atong ipahayag sa kadaghanan ang atong tibuok kasing-kasing nga pagtuo kang Kristo. Sa ingon kita mahimong bahin sa lawas sa atong Ginoo. Ang iglesia tungod sa mahigugmaong kaluoy sa Dios ang bautismo Ginoo. Kini naglarawan nga kita patay na sa sala og banhawon pinaagi sa pagsunod sa kaubuton sa Dios. Busa kini nga panaad may tungod sa hingpit nga pagtalikod sa atong sala ug sa pagpahayag nga magkinabuhi kita subay sa balaan kaubuton sa Dios. Atong iduko atong mga ulo alang sa pagampo o atong awiton ikaw lang o Diyos ang gihandom ko. Ikaw lang o Diyos ang gihandom ko. Ikaw lang o Diyos ang paglaom ko. Kinabuhi ko, ikaw Ginoong Diyos, ikaw ang tanan, ikaw lamang Hesus. Salamat o Hesus,